Hello mga kamags, this is Indians TV, welcome back. Ang video nga atong pagreakan karon mo ang kanta ni Kin sa SB19 na Palayo. Daghan kay nag-request ani na mga subscriber na to kay mao kuno atong pagreakan kay mga kadasagaran Bisaya man pud kuno ni. Bisaya pud kuno ni nga kanta. Oo, atong pagreakan kay para unsa gid pod. Sige, di ta magdugay. Op, ay saday. Kung wa pa mo ka-subscribe na, subscribe na. I-hit na lang po ang notification bell para updated ka sa mga video nga atong i-upload. Okay? Sige. Di ta magdugay. Mag-intro na ta. Okay. Palayo. Grabe, pag sugod pa lang grabe ko na tingog eh. Grabe tingog na Kin. Ay nanggukod kay di na kung gusto. Didn't come to play with you, oh yeah. Ay sayang ang oras ko, oh yeah. Bakit kay Maugid iyang tingog yun, no? Ubos ba pero nindot kayo. Mura raga istorya. Di ba? iyong galbo, oh yeah. If there's a problem, girl, that's you, oh yeah. Wala kong kabunong, kanusa ka makundalo. Gihatag ko tanang gusto. Wow, usap. Babasahin mo dito sa kumataaw. Kanusa kong namakot ko. Kita mo sa luha ko. Kita ko'y tama, yeah. Sa una, yeah. Kwapo pagkakuan. Nindot ay paminawan ang kuan. Live gid niya. Nindot ang live. Eh, diri gid makita na to kung unsa gid ang tingog ni Kin. Grabe ka gwapo bandig kayo. Bisag ubos ang iyang tingog. Nindot kayo. At ug nakita ug nadungog karon. Grabe ka nindot. Ako gaya ang tanan, yeah. Manong inaalaga. Kawalay kwenta, kini akong isulte. Ang paminawa Abira, di ko mula ka palayo sa imuha. Ay guna-guna, di na ko gaya na Ang ilang pagtugtog po no, nindot po kayo kay kung unsa to ang sa music video bali nga tugtog gali. Maura gihapon murag mas nindot pa day hinuon kung sa live okay. Kuan gyud kanang nakato sa music video murag na yung mga instrument kuha na to nadungog karon no nindot kayo. Ibutangan og mga kuan daghan kay mga lain nga sound ato madungog ba. Kuan sa iyang tugtog bali ani sa iyang kanta. Oo. ayaw na istorya, yeah. Kini nga kanta unsa para murag sa akong tanaw kini nga kanta murag palayo bali murag isumulan na siguro siya naka-disturbo na siya sa iyang kinabuhi ba nga palayo na sa ako kay nagdala lagag sakit yung tahay yung nana pasabot ani nga kanta palayo Bisaya man din nga kanta okay kayo na agihapon mo gihapon Kin nice kayo. Kalaskig lamay, yeah. Excuse. Hindi kaayon ko, di ko lang paminaw sa imong istorya. Di lang kong basaba, kaya dili ko gustong sa magpapalitan ka. Unsay problema, pagsunta, masugod ka, nga naman di, kamusurya, basta sanda, ako ang pangihulong ko.
Ayo sa imong batasan nga di mo suntan, kriminal lang ako tanan. Wapo kay murag kinsa pa ni nga singer pud na sa gawas pud nga si kuan mo na Asher ba na? Murag kaparihan niya kuan kinsa pa ni mao ba na si Asher ba na? I-comment kuno ninyo basta iyang kapariha ba sa style sa iyang pagkanta ba. Nindot kayo, paminaw ni mo international murag lain kay ba nga murag paminaw ni mga dili kuan sa Pinoy gali nga kuan tugtog murag para sa gawas gali yung nanang mga kanta mga singer indot kayo. No, no, no. Abi mo ba? Oh, Di ko malakaw. No, no. oh, Ayo, ayo. Di na lang ka. nice. Oh, nindot kayo di ba sa music video dili na tumadungog ang kuan, dili na tumadungog ang katong ay gitara kanang gitara nga nag adlib-adlib. Oh, nindot kayo paminawon sa inyo nani. Grabe ka nindot kayo. Sabi ko, palayo na sa imo. Di makaya, ubos. Ubos gid kay skin gid. Ubos gid tingog nindot kayo ba. Mura ragbag-ong mata gali nga. Mutingog nga, murag pinapagaw nga ubos ko. Grabe ka deep kay deep voice gid kuan, deep voice gid si in. Grabe ka nindot. Ay nanggukot kay di na ko gusto. Nga nung di man ka gustuhin. Yeah, kalagot di masukol. Wag ka pang nalipon. Ako na lang ang Oh, nindot na yung pugpug eh. ang kalisod. Sa pampangunta ko na magitop lang. Agad ko nagkatulog sa iyong mga baka. Oh. Oh. Sa akin yung takbasata. Mm. Tuntun na kahit nga kagahapon. Bisan pa gusto ka nga mawala kung di baliwala ko tanong ka sa akin. Nindot kayo. Sagol nga kanta. Medyo na pagka ballad nga R&B din napagimura pag-rap pagit. Medyo na pagka nindot kayo. Grabe po ni silang ni-arrange sa ano no. Sa kini sila may nag-arrange na rin o di tingali si Ken. Nindot kayo. Mixing sa music, nindot kayo. Lisod kayo, sundugo na kung mga banda lang nga kuan na lisod kayo. Oh. Grabe. Oh, grabe mo. Wapo sab kayo. Okay. Nahuman na kita. Ato gyud nakita nga nindot gyud kanta ni Ken gyud. Nindot gyud kay iyang tingog. Kay mismo sa music video nakita ko ano niya. Mas na okay man to pero mas nindot karon nga live baling nga performance niya kay para ato makita gid ang tingog ug ang sa pagtugtog pod nindot kayo. Di ba? Yung nakita. Grabe gid ka Ken. Asa. Title Palayo. Palayo. Sa Bisaya Palayo.
Kaya unsa man kin, gikapoy na ka, oh, kapoy na ka sa iya, o pa nang palayo, mangin ana na, ang but pasabot ana, palayo. Wa na ko gikapoy na ko sa imo, ingon ana siya. Usa karon, kung nagustuhan ninyo i-comment ko unsa inyo kaistorya aning nga kanta. Sa palayo ni Kin sa solo balin niya. Philip. Philip din. Sige, hangtod sa sunod dira tataman. Oh, so wala pa subscribe mo para ma-update mo sa sunod na atong video nga pag-upload. Okay, paki-like na rin para ma-recommend o parang uban makakita sa mga video ang atong ipang-upload. Okay? Okay. This is Indians TV. Peace out.